Mm. Mm. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome back sa atong channel mga kajumbaw. For today's video. Takabalo. Sanay na unsa di na mahinom takabalo mo pronounce aning trabahoan ni. Kani mga kajumbaw, maghimo ko karon og ubi halaya or ubi jam. First na to kay ang pinakauna nga main man gyud nga ingredients ani mga kajumbaw kay sa word nga ubi halaya di ang pinakauna gyud na nga ingredients kay ubi gyud syempre no. Unya kay kanatong ubi kay ato na lang man hinagdaw kay ang dagko ani mga kajumbaw na halin naman, so nanilok na lang ta diri sa mga kilid-kilid na mo nang naka tapok tag ubi nga gagmay, pero okay ra na kay di naman nila maklaro karon. Pag humaghugas sa ubi manhin na dayon ta sa atong dirty kitchen. O na gid ni pinaka dirty nga kitchen nga akong nakitaan. Nya waghaling ta kay human ta makahaling ani ato din ang itak ang atong ubi kay para maluto. No kay first ana ato pa mang ipa agon da ng ubi. Nya kuha tag kahoy diri sa likod sa CR kay naman diri ang mabutangan ng kahoy. Kuha tag duha lang ka buksa kay dagko kaning atong sugnod mga kajumbaw. After na atong pasigaon kay kuhaon na to atong ubi kay atong itak-ang dira nagka samtang naghulata sa atong gitak-ang mga kajumbaw, samtang mahulata nga maluto ang ubi, maghinay-hinay pud ta og kuha na pud sa ikaduhang ingredients mga kajumbaw. Kuha na pud tag lubi mga kajumbaw. Kini mga kajumbaw kaning gihimo na kong ubi halaya mga kajumbaw, ako ra gyud ning kaugalingong effort mga kajumbaw, wa gyud tabang na ko ani mga kajumbaw except sa cameraman, no? Ako ra gyud gisuwayan gyud ako ba og hindi ba ta makapahilot pag human ani mga kajumbaw. Kay pumaulan ta kinagod mga kajumbaw, no? Just murag elementary pa ko atong mga kajumbaw nakabunot og lubi pila na ka years balo ra man hapon ko. So kinsay magpatungha drag bunot og lubi kay tungha ta kay min lang magakwarta ta. Human og kinarmas na to mga kajumbaw sa lubi mga kajumbaw, kaya pa nato bunta ng isa to sa i-check atong kuan kay bisig na hubsa na ni mga kajumbaw. Nya kuyaw kay tag holder no nga kinuha ra nato mga trapo sa kilid-kilid mo na itong himo og holder kang paso ba pagtag hinapod ta sa isa ka lubi. Nya ako nagisimhutan mga kajumbaw kay bisin bag baho kay basa manggod mga kajumbaw, basta basa mga kajumbaw baho ba na pero dili ra man day baho, okay ra man day. So mana na mga kajumbaw ato nang kagdon mga kajumbaw kani iport po kitag kagod kay sa una mga kajumbaw di jud ko kabalo mo kagod kay mauna gyud siya sa tunga mga kajumbaw. Unahom di do ng kilid ana mga kajumbaw sa ba samtang nagkatigulang ta mga kajumbaw makakuha jud tag teknik mga kajumbaw sa katiguangan. Charot nang kani taga bukid mga kajumbaw di jud ani mo kanan nagyud ni trabaho ni balan pa pakuan lang ni pa kanang hilom-hilom lang ni para dili suguon ba. Pero ang tinuod kung suguon ra gud pod kabalo ra gud pod mo kagod, pero nagi maabot yung panahon mga kajumbaw nga duawon kasi pagkatapulan ba ni ka mo dili ka magpasugo mga kajumbaw. Nya kay taga bukid man lagi ta mga kajumbaw, wa gid tay di kurente nga kuan kanang kaguran man ang manumano gid ta mga kajumbaw nga
ani gid ipatong yun natong bangko kay para ma taas-taas pud mga kajumbaw, di pud ta magkalisod no. Nga good girl kay para maka tuno tani kay di man ta taga syudad mo nang magmanumano gid tag kudkod. Samtang nagkagod ta mga kajumbaw, mubarog sa ta mga kajumbaw kaya i-check ang atong ubi og na hubsa na ba, so murag dagan-dagan pa magtubig mga kajumbaw mo nang mo balik na pud tag kod mga kajumbaw sa kuan lubi mga kajumbaw kay aron makatuno gid ta mga kajumbaw no nya. Kung i-check ang mga ubi sus di pa man humok mo nang balik sa tagkagod mga kajumbaw. Banata kod aron kod na upahilot titer di bitaw kagod lang gid ta diha dayon apon may mga gagmayng mga alaga ug dagkong alaga, so muna mga alaga diri sa bukid mga guard untay ka sweldo og guard mo nang iro na lang atong i-guard no nya atong napong i-check ang atong ubi mga kajumbaw kay murag namalhan na gid siya no, pero kahi paghapon kuha tag tubig kay atong punag tubig mga kajumbaw kay bisig mamalhan na madaot na tong kalaha nga daot na rabanidaan kay itom na kay mga kajumbaw. Pero samtang maghulatan ang mga kajumbaw iset aside na to ang atong mga kinagod mga kajumbaw kay para di siya mahugawan mga kajumbaw tapos ang ikuan sita sa dito sa takloban dito sa sulod mga kajumbaw kay letter na nato ikuan nun letter butoy basta ayha na nato pupusan kay takabaluan na sa napag-pronounce mga kajumbaw mo nang ayha na lang nato kupusan mo nato sang set aside niya atong tagaagpansin atong ubi nga maluto kay para mapanitan na din nato mga kajumbaw kay pag humana mga kajumbaw kung maluto na siya atong panitan niya samtang wa pa naluto so maghuwat-huwat sa tano chill lang ba anto lantas to mga baboy check na puta sa tong ubi okay murag ning humok na gid siya mga kajumbaw humok na gid siya luto na gid siya nya pagkamana nato mga kajumbaw ato na din kwaon kay atong ibutang sa tubig na bugnaw mga kajumbaw para mabugnaw siya kay kung kanang init mga kajumbaw dibi po nato na mahawiran perti biya kanang inita mo na nga samtang dili ta mainitan mga kajumbaw atong butang ag tubig bugnaw para nihawid nato di ra kata mapaso pero tinuod mga kajumbaw init biya gihapon kayo pero madara kay na may tubig nga gabugawak pwede ra man nimo ikuanday mo kamot ng banga ang mga kajumbaw o banga ba na baril kasi kuan ninyo na tawag ninyo na basta kay banga baril pwede ra no kay nagbugawak gid mo tubig din mga kajumbaw kanang mani kay pinakanindot sa bukid mga kajumbaw kay imong tubig ba walay palong-palong permente ra gabugawak mo na nga napod may fish panda sa ubos may na lang ba maka sugba po may tilapia o gunahan mi char kaprito pa gani un sa pana diha basta inuntol nga tilapia inunon tinula o inuntol inunon tinula sinugba shoot to kill sige yama na to ni mga kajumbaw so muna sugdan na natong panit mga kajumbaw no tong ubi kay panitan pa man ang mga kajumbaw dayon raspahon na siya mga kajumbaw para ako lang nagikuan mga kajumbaw nga raspahon ako kay ay iban akong nakitan mga kajumbaw nga laton na nila diretso nya kay kanay akong pagkalungag mga kajumbaw kay kung laton na kung wala makani siya gud na luto maghapkok ra bitaw kay kung iluto yo kana ko malata siya masagol ang panit mo na nga wala ra kana og giluto mo nang
ako ra dahil pong raspahon pagkatiud-tiud mga kajumbaw kay para pino gid siya. Pino gid siya, dili siya dahol bitaw. Pero ganahan ra gyapon ko nga naa siya naragyapon tay matagamtaman nga ubi ba mo na nga raspahon nato. Dili lang nato bangguron kay kuan man kanang gagmay ra kayo man raspahon ra nato kay para dili ra kayo siya pino. Wala na kong tubig, kadol ng tubig. Nya pag magpanit sa tanan mga kajumbaw, una na akong mga pinanitan mga kajumbaw. Kung gagmay to ganina paglungag na akong mga kajumbaw, pag umana akong panit gagmay na gyud kay siya mga kajumbaw, mura na gyud siya. Pero dili ra man nila mahalata ron kay ato pa man gyud ng kudkuron, ato pa man gyud ng raspahon mga kajumbaw para kuan gyud. Nya kung matinga mo mga kajumbaw nga wa ginay ato pa among banggira mga kajumbaw nga na gyud mi sa bukid mga kajumbaw. Among banggira na adyo siya sa gawas na duol ra kasi tubig ba muna dahil muna kung gingon mga kajumbaw nga naapon may fish pan gamay na naapon na siya mga tilapia mga kajumbaw pero di ninyo kay makitaan kay ayag pa man ron di man sila manggawas basta dili sila tulaan bright po gani mga tilapia ha kay kung wa kay ihatag di gid pa sila magpakita nimo. Sudan na natugkod mga kajumbaw kay kuan ato ra pugod pong gising-gisihan pud mga kajumbaw para di ra gud pud halata nga gikapoy na dayta mga kajumbaw murag kuan ba murag maka una-una ka mga kajumbaw nga sa bani magmahay bataan ni nga dugay makay mahumaning maghimo kag ubi halaya di ay murag mahurot jud ang tungag adlaw ni mga kajumbaw. By the way mga kajumbaw maong dako kay ko aryos na mga kajumbaw kay murag pag ko kailis mga kajumbaw ay nakailis na kog sanina mga kajumbaw pero murag wa na ko natangtang mga kajumbaw ba kay gikan pamanggon mi ana mo pa paghuman na mo simba mga kajumbaw ba nya wa ko kabantay nga nag-arius di gyapon kog dako mga kajumbaw nako na kabantayan nga dako man kog arius doy so mao na natanan mga kajumbaw na human na ka siya graspa murag lami na ka siya lantawon mga kajumbaw lami na kay kanon pero di pa din na mao mga kajumbaw so magkumot pa ta sa atong lubi no kuha na to tong lubi kaya tong kuanon kumutan para magawas ang iyang tuno nya magkuha na lang po tag mga tanan no nga galamiton para di na ta magsigbalik-balik kay murag nakakawop kapoy na akong bagtak ani mga kajumbag balik-balik kay as you can see no nga pila na ako nagsulod-sulod ang portahan nga sin bitaw mga kajumbaw bantay man ang portahan mga kajumbaw nga sin pero mo ginamong balay dili mga kajumbaw nara magud mi sa likod sa simbahan ang atubangan na simbahan siya mga kajumbaw nya mo jud ni among life diri mga kajumbaw sa bukid mga kajumbaw na ang among banggira kay outdoor then among kitchen among dirty kitchen kay dirty gid kayo mo na jud ang di jud siya kay ikalilong mga kajumbaw nga dirty gid siya nga kitchen kay paglantaw pa lang nimo daan kuan na juga makaingon na juga diri gyud lang dirty kitchen kay di naman gyud nimo maalilong mga kajumbaw kay arang ka dirty naman gyud mga kajumbaw nya murag kasagara mga kajumbaw kay murag likod ra nako minakita mga kajumbaw na show up na jud kay akong likod mga kajumbaw nga lapad kay mga kajumbaw nya magkuha ta sa atong condense wa ni level atong mga condense wala dili rason mga kajumbaw nga gikuha na nako nag label mga kajumbaw kay di ni sponsor ha di gyud ni siya sponsor mga kajumbaw pero pagpalit sa akong gisugo na ko ang akong gipapalitan ni mga kajumbaw pag ulian sa moa wala na jud naambot maragi kalingawan gurug langkat sa dalan mga kajumbaw wa ko na hisayod basta pag abot sa balay ingana na siya wala na siya o kabalo nga og condense man gyud na pero di na ta kabasa og condense bagyod pero okay ra na kay basta kay matamis na tong ubi halaya karon human tani kay nahapna na kay ta mga kajumbaw wa na ko na kasabot og ako pa ba ni padayon kay parang kahapon naman wa naman ko nahimong laing trabaho mo na lang man ang atubang ko ng among outdoor nga
banggira o pinaka-dirty nga kitchen. Nya pagkahuman na nato nang pang-open tanan na niya ang kuan ato dayong isahog diha sa ubi mga kajumbaw kanang gibanggod nato mga kajumbaw, isahog na nato tanang ingredients diha ayha nato itak ang mga kajumbaw kay mao na siya way na ko mga kajumbaw sa akong pagluto pug nakakita na ko sa YT mga kajumbaw giunsa nila pagluto niya. Ako po nang girimo-rimo nga ako kanang sa nakakita og ubi ba kun naa pa day ay lain nga recipe sa ubi day mo na nga ako pong gihimo ang akong version mga kajumbaw niya. Nag-iuban good food nga naghimo good po sila nagibang butangan nag-cheese unsa ba na mga chorba diha. Pero ako ang mga kajumbaw tuno ra gyud na condense og ubi mga kajumbaw. Ako yung lantaw gyud og mahimo ba gyud siya kay murag nagdiduso ko mga kajumbaw ba. Pero nahimo ra ba gyud siya. So salamat kay mga kajumbaw no nya. Hinaot ko mga kajumbaw nga sa inyong tumang paglantaw ani mga kajumbaw makahuna-huna niya mo pislit sa mo subscribe mo sa mong YT mga kajumbaw niya ituplok po niya ang notification bell aron updated po ta mga kajumbaw sa mga susunod na mo nga mga kuan pa mga kajumbaw mga videos mga kajumbaw so videos so dagan gyud ay no anya salamat kayo ay nga kuan wa pa gyud ning ulan murag action ko kabalaka na mga kajumbaw kay pagsugod pa lang namo ganiha mga kajumbaw murag ning taligsik siya pa pero nakaya ra dag ampo mga kajumbaw lahi ra gyud ning anak pa sa Ginoo mga kajumbaw kay mga liyupo ta dali ra jud kay tatubagon wa gyud tagi ulan bisag naabtan taghapon naapa gyud unta milakaw ana mga kajumbaw pero napinding siya mga kajumbaw kumikan na nang naghimo-himo lagi tag naa sa tunghuna niya to dai himuon mga kajumbaw. Kaya aron ra mong good food na pud tay masima-sima pagkaon niya good food mga kajumbaw mo ra gid pud purpose good. Unya after masahog to siya tanan mga kajumbaw itakang na po nato atong ang limpyo natong kalaha mga kajumbaw niya itakang nato natong ubi tanan mga kajumbaw niya. O kayo nato hangtod sa pagkamala mga kajumbaw niya. Salamat sa paglantaw niyo mga kajumbaw. God bless sa inyong paglantaw no nga inyo ginihumanon bisig taas-taas ni mga kajumbaw inyo yung gihuman hangtod sa katapusan no nya hangtod sa sunod video mga kajumbaw naglaom gihapon ko nga inyo gihapon tan-awon mga kajumbaw nya salamat kayo o God bless o subscribe sa Grabe Ka Jumbaw. Salamat o kita-kita tapon.
Did basta mabugnaw.